Good morning, good afternoon, good evening kung asa mo aning kalibutan na. Karon Sabado, December 11, wa ko'y trabaho. Si Mrs. to as work. Nagawang plano karon mong mugawas ko, magbaligya ko sa mga lata nga among natigom. Kay murag nagguot na mi dire. Kana pa kung di ako'y butilya kana kay ang nagkugi mi og tigom kay kwarta man lagi ang lata dire kanang mga inana ba kanang mga drinks mao nang may na lamang puno-puno pang gasolina pang sa na palit og mga utanon kay kwarta lagi dire ang magtigom og mga lata. Nami kaila dire. Grabe makatigom. Kay sa iyang trabaho murag naidaghang mga cans ba. Dahil kausa nagbaligya sila ilang mga cans ning abot og mga $300. Sus, tiyaw mo na. 300 times kung 40 ang peso. 3 times 4, 12, mga 12,000 pesos. Sa kamangita magbali magkugira kag tigom kadiris kang dada kung magtigom ka ug mga inana makakwarta to ka mao nang kugi po din taon si Mrs. kay kugihan man magdaog mga lata-lata mao na og mapuno na dire baligya na kay palit og mga unsay anay paliton kung puno-puno ba. So sige, mag-ilis ako kay Mulakaw ta, kadali raman murag duol-duol ra, murag duol sa akong gitrabahoan katong sa bowling. O sa tanahon ba ang panahon karon? There's likod. Mao na ang likod na mo. Why init? Okay ra kay ang temperature ko man 0 degrees ka. Okay ra dili jud ingon nga rambog nawa ba. Parehaan ng mga negative na. So, sige, mag-ilis ako kay Manglakaw ta. Oh, yan na, nagkailis na. Hindi ka na po ko nanawag, ang gisure o abli ba? Open day ko na sila. Wala may buot. Pura gaba po itong akong gi. Pagtawag na akong giingnan nga. Kuan, open mo karon? Yun siya nga. Oh, open. Mabitong nakatubag ko sa telepono. Iko akong gingnan nga. Basin lagi og dili mo open pero nakakadiha sa sud nakagibuhat lain ba. Nakatawa siya. Iko ay klaro. Pwede man og mag-open. O pwede man og close sila pero na siya sa sud. Kinaay gibuhat. Di sila mudawat og customer. Mabot mga utahan na tanong. Taas pong sinyal po. Sinyalan po. Hatong kuhaon na to okay o para ba ko katuod ka tuod ang kuhaan nasa ning Golden Mile Redemption Center okay dako-dako ko na sila mahatag munang adto may balhin ko dito baligyan Human na magtigom na paglain. Di na takaagi ani. Aray. May lagi ingon kwarta sa basura. Technically basura man kay mga kung ano man, ilabayay naman. Pwede botelya kaya mabuak kan? Saan din din? Daghan na. Basta kayo ka na.
Lisod na ko kagi. Ayan eh. Sibuk. Pula sila. Hi, Marianne. Yeah, good. How are you? Oh yeah, I'm going to Redemption Center. I will go to Redemption Center to sell these cans. You too. Bye. Say hi for me today, Ann. Say hi for me today, Ann. Yeah, thank you. Mo to yung mong silingan dire, mga tiguang, mga buutan po. Okay. Yan, naglisod ko anig bit-bit, padong gawas, yahak. Ay, nako. Ablihan na itong pinapusgang kotse nga hugaw na okay, sunaom lagi mahimo na tapay tulo yung putahan din black malagi black kanunay mugawas ka hindi balik ni mo susi na po. Bugat pod, haway pod gunit bitbiton dahil eh. Yara. Antos kay kwarta bitaw. Antos ta kay kwarta man. Ay nako. Sa likod ng tato, to man di karton di ay. Tumong ko yung amigo god nangayo og karton ba. Teka mag karton sa Burger King mo nang ako siyang tagaan. Gihang ako. Ahak. Diyan na. O, dahil mga pasahero. Mga pasahero. Di basta-basta. Hi. Tapos likod. Ating. O, muna. Ito na nang i-deliver kaya ron. Makakwarta na ta. Kaya itong ano, singa na ipalit na to. Kung sa ginahan ni Cheryl, yung kanang
barato ra pud ba. Ay di man po nagkugian ni hipos. So pero di ko ka video sa kalsada kay wa pa ko katuod ani magamit ko og mapa. Pero unya ini kabot nga to mag video ko. Oh sige. Di anak ko, abot na. Manahon nang gipang butang dito. Nice lagi style kay ikaw mo suod sa imong mga basura. Diyan na sila gihatag nga number da. Ug mo tingog na ni, mo beep na mo ngadto na ko sa window kay tagaan ko sa bayad. Na dire. Na deha. Ayos o. O pa nang hilis. Layo-layo pod gamay. So mag-uwat nga mo tingog ni number 13. Sakto para sa date akong birthday. Compare na to kung dito sa lain na akong gibaligyan sa una o unsay dako nga hatag. Pinakadako nga nadawat na okay. Murag kuan siguro to mga $70. Sold sa tangkay. Daw sakit sa kamot. Ahay, alas 12 naman di ay. Ano mo ra gutom na. Alas 12 na oras. O na, beef na oh. Ito nang kuhaon. Yeah, good. $60.30 for you today. Okay, thank you Have so a good much. day. You too, thanks. Murag dako-dako di sila hatag diri day. Aray. Naka 60 ko. Dito sa kuan katong akong gibaligyan sa una, mas daghan pa to kaysa karon. Mas nindot dire mo ag nagsulti na mo ani katong kauban ni Mrs. sa trabaho nga nganhi mo kay dako og bayad, dakong hatag. Napay resibo oh. $60 oh. Di karaka lindot na. Hatay kong sipon. Ang sa kabugnaw ba? Bugnaw ah. So naka $60 ko. Magtigom na pag bag-o. Di rin ako magbaligya sunod ay. Nindot silang style kay high-tech tingog na murag beeper. So mao na to, nakakwarta na ko sa basura. May gingon nga nasa basura ang kwarta sa Canada. So sige, undan ako mag video sa kalsada kay
bago pa ko nakangani, di ko pa ko katuod. Salamat. Oh, sige. Ulit na ko kay gutom na.
Ayan na, abot na ko. Ato na ng hipuson. Itong 60. Gikan sa basura. Amo nang i-deposit. Kay para bitsura sa account mo ba? Namo niya. Gamit na may credit card na may paliton. Kaya ang credit card din ako gamit kay kanang points lagi. Credit points. Nang gamit juga credit card din he. Bago pa kong abot dire, hindi ko mo gamit cash ako kanunay ko cash. Tinga ko mga tao nig natupos mo palit ko di man sila mobayad og. Panagsaro ko kita mo bayad og kuan cash card may lang ipang tap. Mas mao di ay. Mo nang nakatuon na pug ko. Ay ana ra di ay. Nya mao na gutom na aray pistula. Nakapakog ko. Gutom na. Nang paniudtoan ni ron. Ay, thank you Lord. Abot na. Og nahali na, og nakakwarta na. O salamat. Salamat sa pag kuyog kanako. Mingaw laay basta ikaw rang usa. O sige, salamat sa mga nag-subscribe. Salamat. Amping tanan. Have a good day. Have a good night. Everybody. Peace and love.